Nasango ang tumoy nga babaong bahin sa backhoe nga gikarga sa flatbed truck trailer sa San Juanico Bridge ni adtong Sabado. Misangput sa hinay sa dagat sa trapiko nga moagi sa mong taytayan. Gingon napakya sa pagbanabana ang driver sa flatbed truck nga milapas sa vertical clearance nga 17 feet. Hinuon nakuha ra kini og dali rang nagian ang San Juanico Bridge paingon sa Samar. Patay ang usa ka construction worker nga taga Lubok, Bohol human naunay pag-atras sa pison nga gimaneho sa ilang kauban samtang nag-asfalto sila sa highway sa barangay Tinago, Dawis, Bohol niadtong Agosto 31 sa hapon. Base sa investigasyon sa Dawis Police Station nga niangkon ang driver nga wa siya kabantay sa ilang kauban samtang nag-atras ang pison nga iyang gimaneho. Nakabantay na lang ang driver nga dunay babay nga nisinggit nga dunay tawo sa luyo sa pison. Apan awahin na ang tanan tungod kay naligsan ang parte sa lawas sa trabahante nga kauban ra usab sa driver nga mo'y nagtrabaho sa kalsada. Natuhog sa gate ang kamot sa usa ka kawatan human misway kinig sulod sa usa ka balay sa Purok Matinabangon sa barangay Cantil alas 10 sa gabi niadtong Agosto 30. Gila ang suspect nga si Alias Rubin, 44 anyos, trabahador sa usa ka animal sanctuary sa barangay Cantil Dumaguete City. Base sa incident report sa Dumaguete City Police Station, panaog na ang suspect sa gate apan natuhog gyud ang kamot niini sa hait nga bahin sa gate hinungdan nga wala kini makaikyas. Kinahanglan pang gabason ang parte sa gate aron maibot ang kamot sa suspect. Human gidala sa ospital sa presohan diretso ang suspect sa Dumaguete City Police Station.